paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya na daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun nga bida tayo, anay! Kapitan Enteng! Marikwanan, kitaam ni Marituyang. Kitaam ti panagnana. Ne, apay ngay. Kasla matumtumbamot din. Win nga rod, kan nagbuntog amag na. Ay, bumakit at talaga ni Marituyang. Nakasarukod pa yan. Kan puraw amin abuok nan. Kada tayo atalaw, ni Marituyang ti kabaketan. Iso ti mo na akim mapsot. Sino nga ti sumarunaw? Ay na, saan kumapay mo't asyak atanay, awampay asawa. Makiasawa ka nga minan, Ay, sos! Naidugmamatan ni Marituyang. Ala, Ay, di nan sama nakita tayo Ay, sus. dakkel abataw. Ay, ingkatulungan, Mare. Ay, agyaman ta tinulungan na kwaraw. Awanan yaman na, nanatuyang. Ayan jay antiparak. Nakatinagan na aya. Ay kita man, tadyak makita ti pagnaak no awan day jay. Nakaipurwakan na nga taya. Dayjay man gayam. Mabit lang taala ka. Ay na, nagrigat at talaga ti bumakal. Adto yan ti antiparam, nana. Ay, agyaman na kwaraw. Ay, mabalin akibinan na. Ay, kato na. Sa dino ay ti papananyaw. Dita. Sige, itulod kay ti papanam. tulungak ko man ni Marituyang at tumakder. Adamatan ni Kwarog, tinulungan nan. Ne, agturong dan dito'y tersenak, Mare. Umay umutang dayta, Mare. Uray kitaam. Ne, nagdiritso damatan. Na, papanandangay. Wan nga rod, papanandang at ang agpaysa. Ay, kwaraw, iturong nakmet ijay papanak. Papanam aya. Dita abagatan. Anya ti aramida mi di abagatan. Basta, agururay dagiti kakadwak ijay. Ay, kita man kitday no addadan. Nagadumot at tao ti nakatugaw ijay. Ay na, gagayom ko dagita, kwaraw. Way, agsusugal dan sa amay. Ay, sigay, dituya kon, ibati na kon ditaw. Ay, jay sarukod kaw, ibatay mo. Nang ituludam ngay kan ni Marituyang, Kwarog. Ijay abagatan. Kunak no may gumatang. Kastamot ti ipagarup kaw. Ngumapanmot gayam makisugal. Anya? Nagadudang agsusugal ijay. Ay na, saan akayat ni Kapitan Tisugal? Sigurado nga agungat na ijay, numamuan na. Lakit di ah. Agtugaw ka lang di tatuyang. Kasi akaw, ti aglutaw. Ay, katun tadyak nga rod makalutaw. Ay, iyawat mo man kit di jay chinilas kaw. Apay, dimla magaw atin na ya. Ay na, bakitak nga rodon ba daw? Kung nakapsot pa yun ti panagkita. Nakapsot ti panagkitam. Ang makapan ka pa mo di abagatan na makikaaruba. Ay, darasam kit di taglutaw. Sa ukala asaw. Ayan nan nga, jaintad ko kin ka akwartam. Apaggatang mo iti meriendam. Ay, nadamagam pailaan. Ingatang kong. Nangigatangam. Anay! Apay pinangur mo to'y sakang ay. Agloto ka kitday. Nagadukot adamdam agamaw.
Mabisi na ka. Pagsungrod kon sanday ta sa rukod mo. Tay sumit ti usara mapagpangor mo kanyak. Ay, makatugawak mo't langay na mangan. Ay, badaw, iyala anak man pa'y iti danaw. Tumakder ka mo't na. Nay, pinangornak manay. Danom kunak. Pagserbyam to'y bakuten nga sawam. Di nakpay pagtugawin mo't tayong tuyan. Ha? Badaw. Anya? Ay, danom. Mabitlaan, tayalaan ka, tuyan. Atoy tuyan, tidanaw. Ay, na, kunak no mataya ka na. Ay, mga nakpay. Inayadam nga minti agsubo, tuyang. Mga numaispalan ka manayin. Ay, nayunam kit ni da ito'y sidaan. Na. Ay, nagimas. Nagadonti ka nam, tuyang. Limit marituyan day ta sumungan. Nay, wen nga agpaysaw. Nay, Ay. duwante sa rukod na. Agsumbangir nga ima na tinakaigam iti sa rukod. Di natansamot nakita. Ay, marituyan! Ay, sikaday ka, kapitan. Na. Ay, apay, di nakmabigbigan. Na, Ay, kwa. Jak makabigbig no adayo, kapitan. ay, maray, apay ngay, duwamit tanday ta sa rukod mo. Ay, wan amara, ita nakapsutin dagiti tumeng ka. Papanam aya maray. Ay, di tabagatan, kapitan. Adayo di ta abagatan. Kanapay adi nakakadwaan ni Badaw. Nagsadot day chay. Maray, anya ayati mapan mo aramidan di ta abagatan. Ay, sikray. Sikan samat amin tagtrab-trabahon kabadong. Wen maray, tanya ngay. Kinmapsot mo ni tuyang kaw. Di na kan matulungan. Saanin maray? Siyak amin ang timangyawat iti kasapulan na. Kibinag pa yan ang bumaba iya agdan. Ay, una yan. Pagkapsutan na amin ang maray. Mangan laeng ti pagpigsaan na. Na, kano inal daw alumabas di Twitter senak? Mapangarod ka no, kahit kadagiti gagayim na ijay abagatan. Anya nga'y ti mapanararamidan ijay. Makis istorya Ay na, di mo ka di amaw, amapan makisugsugal ni kumari tuyang di taabagatan. Anya? Ay, ati paem ni Marituyang kabadong. Kaguran ni Kapitan ti sugal. Amangan no ipatiliw na idan umaamuan na nga agsusugal da dita. Badong! Badong! Umayeng! Itay kapay ngay ayaban. Aglot-loto ak nga main. Jak makaulay, dito'y agdan. Umay nagtulungan. Taltalo lang may atukad day taagdan. Di pa'y maulay. Anay, pinaut nakmanay. Reklamo ka la, reklamo. Bala, iuli na ka, tamabisi na. Ay na, sapay nagdagsen ka. Kaya't mautapang uran ka manan, Iuli na kwan no saan. Malalala, agkapit ka kanyak. Ay, inayado ba? Ay na, Ay, nagdagsen ka na ya. Ay, muna nga adang day tayo. Saan ka mawait? Ay, Batangan! badong, Anay, ikaw to'y sikit ko. Ay, to'y tumang ka, nagsakay. Kano natin nagni Marituyang ija agdanda, Mare. Anya. Iso anak kakubo amagmag na. Nay. Isumot day ta lumabas. Na, papananangay nga ta. Agpaabagatan manen Ay na, natin naglangarudan, ngam agpasyar pay laeng.
Makisugal, kunamkit di Anya! Kawan, makisugsugal ni Marituyang di tabagatan. Ay, Ang ammo nga ta ni Kapitan Daytan. Pudno timbagak angkal. At da pagsusugalan di tabagatan. Iso ti papanan ni Marituyang. Unang kal. Ay, bakit anda dya sugador? Un nga raw. Nagpaitulod pa'y kanya kidi na minsan. Ay na, kakaasi ang magmag na. Marigrigatan pa ang mag na. Kaya mapangaya makisugsugal. Inal daw amapan makisugal. Ay, naskin ang mabagaan tapno sumardengan na makisugsugal. Aw, tataba daw. Nanatuyang. Papananyaw. Mapanmialaan yung pensyon ni Nanam Atuyang, kwaraw. Ay na, makinistorya ka pailaan, mapantakidain. Ay, aguray kamot Atuyang. Mang para ka din iti tricycle apagluganan ta. Apay amang para akpay laing. Ni Kwarogan ati mangitulod ka data. Kwaraw, mabalin ka day. Mabalin na. Ay na, day ta karag-karag at tricycle nati pagluganan ta. Ang mga no nagbuntog mat at umaray. Ay, saan mo't nanatuyang? Uray karag-karag to'y tricycle kaw. Napartak ti taray na. Imbag, tanaalam mo, day ta pensyon mo, Tuyang. Wen, agawid tan. Agawid tan adagaws. Adarami daw. Unak man, no mapantapay gumatang iti maintenance mo. Maintenance asasawam. Ano mo nga, day ta naawat mo a kwarta. Inak isugal. What? Barang mga bakak. No mga bakak, sakto gumatang iti maintenance ka. Gumatang kaitan. Ay na! Isuro na kidain. Na. Ha? Aw, ayan ni Kwaraw. Ayabamon taglugan tayo tricycle na akarag-karag. Nagbuntog mo ti pa nagpataray mo, Kwaraw. Napartak lang nga rodain. Darasang tamala daw ang amapan makisugan. Di mo ka di apura, ni Kwarog, Tuyang. Ay di ka man sumanaw dita. Ha? Nay, asidag tayo ni Tibalayaw. Sige, Kwarog. Ibaba na kami, balay may. Agluto akaw. Kat ni Nanam Atuyang, aginanamot tayo, tanabanaw. Anya na ba nuga sasawam? Ay, Kwaraw, idiritsom iti abagatan. Nya, Siyaktag bayan, iso asyak ti surutaw. Makaungotak na. Ay, sige. Idiritso nga rodain. Darasam. ay bumaba ako dito, Kwarog. Yak kaya ti sumurap. Sigay, agluto ka tainton sumangpetak. Mangan laang ang daramidag. Nagaduda manan nga agsusugal di tabagatan, Kapitan. Ay, nadamag ko nga raw. Adda ka no ni Marituyang di ta makisugsugal. Talaga asaan asumardeng da dya bakit? Kano na pan na insugalan tay pensyon na. Imbes nga igatang na iti kasapulan da. Sugal na kita. Nay, pulisa mo, dagajay maray. Wen, kabadong, naggapuda di tabagatan. Anya nga tinaramid da. Napandati niliw adagiti agsusugal di ta. Anya, Amangan numaysan ni Marituyang kadagiti natilew. ay saus, delikadaw. Bawal nga minti sugal dito barangay tayo. Imbagak mo, day takin ni Tuyang kaw. Kahit di nakadinengag. Ay, jak inulitin tapang urin nak, Mike. Awanan Tiniliw da nga rodan ni Marituyang. Ay, ang babawi akbadaw. Amaw mabawal. Impilit mo lata, ti makisugal. Ayawanan tinabati a pensyon ka. Ay, talaga nga awanin Ay, ni Kapitan ngay. Ingkayaban, tapno makisarita ka na gito'y pulisan ng tiliw kanya. Ay, mabain akong Tuyang. Ay, di ka lamasyanan dito'y asawam abakay. Di ka lamaasyan to'y asawam alakay. Agpadpada talang may ako mabsutay. Anya manin, tipagap apaan yaw. Ay, nasaya at tadakan, Kapitan. Ay, mabain akong kinkaparay.
Si kangamin marituyan. Rumbangag bayin ka ba't Iparparit ko lang arudan ti agsugal dito yung barangay. Si kapay abak-bakitan, ti mapan makisugal. Kapitan. Amumot akagurak, ti anyaman aklase ti sugal. Ay, badong. Ay na, mahay blood aksan. Ay, mahay blood akaw na. Ay, Agas na kay. Ay, awan tinagatang may paray. Ha? Tainon una na tinakisugal, ngam gumatang itiagas na. Ay na, maulawa. Makisugal tumot nga minting kaunain. Anya ita. Pare! Oh, tuyang. Ay, asus. Anya ti makunam. Ay, numatayak nito. Alalian kayo, amay. Ha? Mati, pare. Ingka ipadoktoran. Hindi gatangam itiagas na. Ay na. Ika na pare. Ay, Hindi ka gabinin makisugsugal marito yan. Nagbalbaliw ka na. Last chance mo, data. Ay, nanatoyang. Ado dagiti rumbeng nga kaaramidan. Saan aday ta makisugal? Taawan na sayaat nga itdan na. Ay, lasigay. Ditong tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysunak. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.